Nausa na ta niya sa kinabuhi. Magdala dayon kining kinabuhian nato sa pakigambitay sa kinabuhi, diin magkinabuhi, makigambitay ta sa Dios ug maambitan sa tanan niyang kadato. Masayod gyudon ta niini, magtagad ug mubuhat dayon niini human ta maluwas. ang pakigambitay sa kinabuhi. Ipaibalo kanyo sa mo mabanamo o sa Panginoon Ang among pakigambitay uban man samahan ug uban sa iyang anak nga si Kristo. Unang Juan 1:3. Lingkuhon nato sa Ginoo ug makadawat sa kinabuhing dayon nga ipaibalo nato magdala kini pakigambitay sa kinabuhi. Ay sa kinabuhi kanato aron madunay panagpagbitay pagkagayay ali ato og sa Dios. Magdala kining pakigambitaya sa Dios mismo ug sa tanang kadato niya nga nato aron pausahan ug kambitan nato.